Nanay raman di ay. Tulog diri sa kasada. Kuhay gabon. Parahupog makanay. Ipay ng loob. Tibay tanduway. Uli ra sa balay mahusan kanay. Unsa man katan? Palit ka? Lingo-lingo man, mura maghihiluan. Hoy, naunsa ka ba? Wala gani. Sos, atik-atik, gigutom ka no? May ka pagkaon? Ay, kaulaw. Dili man makaon akong giadto diri may makichismis man. Chismis? Unsa na mapud na? Gatong naitabo ninyo nila nanay ba? Ha? Asa man ka nakabaluan na? Di ba niskwela man ka? Kabalon ba ka sa mga mata sa silingan? Naunsa? Ichismis ka nga di daw ganahan si nanay sa imuha. Sos, dawat man ko na. At least love ko sa mong tito. Tama ka ti, panindigi jud inyong pagkagugmaay. Panindigan, magyunakutan. Yung nanay raman ang problema. Kay, di ka dawat niya. Dili lang kay dili ko niya dawatan. Unsa pa dayti? Isulti, kaya itong bahinon. Isulti na ako sa imo kung unsay sulod sa akong dughan. I love you. You are the best girl of my life. Ang gisulti ni nanay sa kuha, strikta daw kay ko ug baga kay kugnaw. Takar jud istorya sa nanay ba? Kanipis ana? Gani, but lang pud na inyong nanay oy. Ngawang ta ko'y salaan na. Ako panimuti, ay nagpansinas nanay. Nga na mo jud natiguwang pilian. Ay sasaktan. Unsa man imong nawong? Sakit akong ngipon. Na, paibot na oy. Ginoy paibot gyud ako ni ugma schedule. Ikaw, huwag kang mag-ilog-ilog sa akin, baby girl. Papatayin kita at hindi ako magsisisi. Walang ibang makakaagaw sa aking minamahal. Tay sati, asa des tito? But lang, di mo ko tigbantay ero. I love you, Miang! So huwag na po nag-iro-iro, kaya mag-iring-iring sa laon niya. Uy, Uy, sana all. uy bitaw, bad ka. Badjod! Ibaw kang bata, imong tuluan. Hay, nanapog ka nay. Di badlong gani na ko na wa man ko natudlo eh. Nanay jud, taka istorya ba? Ikaw putan? Natakdan ni ng batasan ng bayana ba? Nanay oy, buutan mo na sa timay-may god. Taka ra mo ang sabot. Katan ha? Sukul-sukul lagi ka nako. Parihala mong tito nimo ba? Anong mabuot man yung tito nay? Magugmagugmas tito. Pasagde. Ay, kasuko. Kaya litawan naman na. Mo nang mulaban ka. Kasiguro naguyab-uyab na po ka. Wala po ko naguyab-uyab nay. Ang iwan ako sa imuha, pasagde lang si tito. Kaagim po sa una na. Bisan pa. Hindi mabuti. Aw, magminyo, di ha man yun napaingon ng tao. May pa ka, buot-buot. O, naunsa na po ng ngipon. Isuol na po. Mo na resulta nga musukol-sukol og tigulang. Nay, asa ni butang balay? Mas kusina, kuha dito. Kung pagkauman, sukol-sukol na po. Ang sakit ang balay. Pag inom dito, kiat ang naong nimo. Buga pud ang pambiyaha uy. Ano sa to? Wala nay uy. Ipanglibak sa mong pamilya ha? Sikta ka ikang bayhana ka ha? Hoy! Abri! Ba't yun mo sa kwaro? Naipigli ako! Uli na ko kay hapon na. Hoy! Abri! Dahil sa imo raman. Uli na? Sa'yo. Ay, hapon naman po. Sayang nga ko kapas. Ay! Naipig ko! Nay? Ay! Naipig ko! Ginsihan ko sa imong tindira! Ingatan. Uy, sakit no? Wala man day nay. Ayaw yung pagkuhan ha. Akong kako, kay moro ba na ilisuan, makabughat ba yan na? Ay, ingana day na nay. Napapayang may dula ka football. Dulag basketball, bigyan ka na ako ng imong naong. Dahil mahubag na po nagbalik na imong ipon. Kaysa nay. Ayun, nawayos tita Miyang nay. Maluod, lagi to nay. Wala dyan tayo tindiran to sa tindahan nay. Amdegwa, ako di ay. Tural man dyan ang ibog-ibog nay. Ulitawa naman si tito. Dili, Jud. Batik maparihat na ako na sa una. Naigo lang ko gibinuangan. Di po siguro na binuang si tita Miyang oy. Anong nakaingon mo ka? Alangan, kagwapon tito. Kira basta-basta mabiyaan oy. Basta tan, ayaw na pansin na.
Basta ato magtarong ta. Tana mo ta. Mupay ko pangabri? Kaot to na aron noon sa nang oras ha? Manay giingon ni Mutan, nga imong gilabanan kamaot ka nagbatasan? Dai ra gud na nay, mong nauntuhan na bisig na importante nga gibuhat sa ilaha. Kung importante dito na lang sa Maninda. Mao bitaw na nga place sa tindera kay wala sila tindahan sa ilaha. Yun, mo gina-style sa tapulan. Maog yung bahua. Ihatag na po ng pigeon sa iya ha. Nanay ba, si Ate Mia ang jud permente kontra. Kinsa pa man lain tagana ning buwak, lain pug ako. Basig ni balik to ang nagbinuang sa mo sa una nay. Dili pa siguro tanoy. Nawa yun. Klaro po ding igat. Kilig ko atay nanay. Nay. Usa mo diri nay. Kumanag ibot ang ipunitan. Karon ra mo nangabot? Bakit Mia? Sana ayun pala ta nanay to. Basta ako to, support ko ninyo. Oy, diskarte yun ay pa dong. Ay, hayahayam ning bayhanan ni. Tagaag bulak, ako abag yung tinanong. Awan, kitaan noon. Alangan imo magikuha. Isa ra man eh. Kaya pug ating kahaon sa man eh. Karanguha, pamanday kagapon to. Dalaw. Bulak ra. Kadalo pa. Atik-atik pa. Padayon na yung paghigumay. Hubog mo siguro si nanay. Bantog ra nakuha ang tuba. Ito, panahon na nimo, diresa ko. Ganina ra ka naabot? Totoo na po. Duha sagad. Pohon, ako na po'y mahimo tito. Magyabuyab na pag ko. Kaysa. Nay? Nay? To! Si nanay! Sinanay ra man di ay. Tulog diri sa kasada! Kuha ay gabol. Beat nuts, Mr. Meth. You know how we do. Kay pala hubog mo ka, nay. Tibay ng loob, tibay tanduway. Uli ra sa balay mahuwasan ka, nay. Se acabó.